Hala, giriyak siguro to niya gipatay. Asa man dapit? Dili pud. Ano si kuyo lalaki? Ang lalaki na nagkadugo. Hala, basig silos na day niya gipatay ang babae unsa baka. Ano day luuya man ato day. Mangita to pagi unsaon man tana. Unsa man na nato? Mahadlok ko ba di ba gila pwede nimo hilabtan na bang patayng lawas? Oo, kani unsaon man ato day luuy kay di panawag dito og pulisya. Kanang wa diling tao di nakakita dito. Ay, di ko tao. Dili baka nang lain gani ingon ko lain. Lain tao. Aw, kay ako mahadlok ko makapil anak di kay basig ba suspect unya ta. Nya unsaon man tani day. Luoy kayo ang babae. Ako lalaki day kay nagkadugo. Nya ang babae wala kwenta nga namatay. Wala ko gago kung mamatay ba siya kayo na ko'y kapa. Unsa ka nang sa luoy god. Lagi rin. Unsa may ma himo na to ani? Hello ma'am. Ay, Unay taga Radyo Baktas may ma'am. Taga Radyo Baktas. Namin nadunggan nga balita nga nay namatay nga babae. Unsa man yung nakatinuod ma'am ang balitaan nga nay namatay nay babae nga nakita siya dito. di nakasaksi sir. Siya nakasaksi. Siya nakasaksi, oh. Ari interview tiga. Taga Radyo Baktas ni 69.69 sa mga radyo FM station. Ari na mo dire. Unsa may hinungdan na ng namatay diha sa unahan. Kasi kanang nakitaan dyan ako ang babae sir niya. Naapoy lalaki sir. Nagkadugo dyan ang lalaki sir. Oh my God. Nagkadugo. Unya bago pa lang. Paminaw lang ko sir. Murag bago pag ito sir. Unya unsa may kuan sa babae kanang dako. Dili sa dako sir. Ang ubos siguro sir dako pero taas dyan sa babae sir niya. Pution. Gapahon. Ya ang laki. Ang laki sir. Murag itumon. Murag magoon. Murag gapuhon. Pero murara. Murara ra. Ya atong aduon para mo kita gina to unsay. Ano sir? Ato sir. Punggol ka. Tayo kay kuyo kay. Kay ikaw may nakasaksi god. Ikaw nakasaksi. Kuyo ka Ato na bakayugan sa atong saksi. Nga si isa-isa yan mo dai. Kanang diha na lang ka ha At si Lambing. Uy, moadto na ko diha. Kanang may bahala diha. Lagi mo si Bibi. Sige na sir. Ato sir. Ari. Mo na ang atong saksi sa usa ka nga nahitabo dito nga pang-rip na dai. Tulik ko sa dilim saksi sir. Witness sir. Witness. Usa ka witness nga pangalag Dambing. Ato kani siyang hinabion ngadto sa area nga diin na ay namatay. So, pasok! Pasok! Let's go! Dali sir. Dali sir. Mau ni, sir. kamera mo. Ano ni kamera woman? Kamera woman kay para masing mabiral ta ani. Hindi ka makita. Lari ka kay mara magag. Agay! Yun na baka sir. Sorry po. Awa sir. Nagkadugo sir no. Ano nin duol ng iro Sir. kaon ng iro ani babaho naman. Init mo man sir. Baho ko na. Ay, ligo na. Baho man. Unsa man igin? Awa na sir. Uy. Dahil na. Ginaw na sir. Init ba ang babae sir? Gahapon pa ni nakuan dire. No. Wala na kinabuhi gahapon. Yung babae. Init mo man. Siguro ni. Iripot na na diha sir. Sige na kadiyag. Tabi-tabi sir. Hoy, kamera woman. Ay, ako nagayupan kayo basig babuhi pa ba? Dili ki. Babae tani uy. Hindi ka. Ako ikray kuno. Ini ang 69.69. Radyo Baktas. Nakatutok. Ayaw, di ma. Boy Pams. Sige po nilabot sa akong dunggan ha. Yabag magisiya. Basod lang ng banalap. Wala ka. Lagi na lagi. Wala ka mo diri uy. Sila dire. Uy, ingon ka nga. Uy, ang lagi na. Nagdugo man lagi na. Uy, Sabi na akong patay na. Tanawa ng mata o. Ayaw, di ma. Nabayujit na. basing sab-sab na ka, boss. Ano, di mo? Kung sa'yo nga, video mo. Di man gud sir kay siya mo giningon nga nako ni patay lawas diri. Saksi. Kasi Nagkadugo lang ka. Taka. Nyabog na nga sa kanya mong mata na. pangon ligat pan. Yabag. Kasi na dahil mo diri man. Sa mukha niya, disturbo. Magkari. Kaon pa mata kung usap ng diri ba? Diri. Ayaw, di ma. Kaya nga na siya kay
Reglam na. Ito mo nagsamok-samok man mo na mo oy. Ugo. Pero sa man nga lami man kayo, di ako lang gikaon. Sino naa man sad mo diri? Natural ka mahal kay lunch. Oh my Oh, good. God. Ya matinga ka ni di grabing kaon ako na kay di man ko like tinuan mo kaon, medyo ko bisa pag nai periodical test. Yun na lang. Wata ka ba? Di na. Madaot yung stasyonan anang Tamo pataka lang i-delete na lang atong live gahapon. Kanang i-delete report da atong live gahapon. Kanang istasyon na ninyo. Kamu nakalimot po unsa gahapon? Oh, live gahapon. I-delete na. live gapon karon ka nag-live sir. Oh, dili na da live. Valentine's Day ko. Valentine's Day. Gahapon na nya gi. Karon pa ni siya ikuan. Liki man hiya. Gahapon na to video na karon na to Live gikuan. live na gahapon. Karon na Dili ka na para ugma. Dili. para umma Live na. siya nga live para umma nga live. Mga live. Gahapon ka na video. Oh. Kuya wa. Nasuri ka. Ano man sa diri man sa muna kaon oy. Oh. May balik. Ingnan tamang mahal. Mahal anak, si mag-ingat ng mahal. Buot man mo. Ya, patag na ay pasyon. Ay asa mong ka kasuhan sir. Una ko sir.